Ayun, maayong buntag, Nay. Ayun. Nay, pila na kagatuig ni Buyo dani Nay sa Barangay Almoros? Mga kuan na ma'am, mga 35 na 35 ka tuig na. ang tuig. Pero bila din mo karon Nay? 85 na ko ma'am. 85 na ka karon. No? 50 anyos kag sugod na ni. Oo. Ayun. Nay, kani adto Nay nga wala pa day kung kaning gitawag nga flood control Nay ang inyong lugar dani. Usa ka lisod Nay labi nag mag-ulan. Nalisod ka ma'am, sige lang kung ampo sa Ginoo nga dili kami lapaawan, di kami maanod. Taga asa di mo abot ang tubig Nay sa kataas? Ito galiog. Tagaliog. Usali langoy kami garis yun, good mi ma'am. Nya ana pud nga higayon Nay, ang inyong mga gamit. Sagdan na namo basta kay maluwas sa among kinabuhi. So ina na gid mo kahimtang. No? Oo. Sukad kani adto nga wala pa nata nabutangan. Wala. Nya karon Nay nga naa na ning dayko na flood control dani Nay. Unsa naman ang imong gibati Nay karon? Dako na akong kalipay ma'am. Nga gidipindihan nga among kinabuhi dinhi nga di na kami maanod sa baha. Ug ang kanina unsa yung makabenepisyo ani Nay? Barangay Amoros lang yun or unsa nga mga katawan asa nga barangay? Ang barangay Amoros, Barangay Amoros. Unsa ni siya particular dani nga sitio Nay? Ngani inyo Purok Uno. Purok Uno ni siya dol sa highway no sudunon Dol sa nang highway. gamay. Nay basin aduna po kay mensahe Nay no labi na gid kay Congressman Bambi nga naning kamot para gid nga mahatagag safety ang inyong mga pagwan. Kinabuhi. Mm. Ma'am, nag-uulbiya gid ko ma'am kay kaning akong gipuy-an. Ako raman usa sa una. Kana laging naibalay bitaw diha talyer. Ilaban akong gailugan. Na anak ko no ilang titulo. Ilagi nga ang kunon ako hinuon nga kuhaan nila katungod. Gusto gani ko mo adton lang ko sumiro explicar ko kay dili na kami asahan din sa barangay kay sumhada ka namo dili gid siya mupawa kay iyagi kuno kuhaon Pero kinsa man gid ning luna na ni Nay? kag salba ron salba pero kanang na ang iyang gikuha gipalampas niya akong saging kanang gihatag na niyan anay Weber 2,000 square meter na iyagi kuha gipanlampas kay gusto gid niya iyahon kana sibilyeros nga pabriya. Pero ganang yuta na ganang gipangkuan kay Engineer Salva paghihapon na. Oo, engineer salba. Pero iya kong itaga ang katungod na si Weber kay saop man lagi ako niya dugay na nga panahon. So ikaw na ang nagdumala gid anang area. Hangtod tersyo nga akong kondisyon mo ninay. Isa lang kabahin ako duha imo kay ikaw may nananong sa lubi mo ni sulti. Ni Ron. Pero karon ang problema kay kana gyud. Oh kana. Kana gyud dili gid mo pahawa kay iya ang sobra gani ma'am sa recraft din mga balas. Muna iyang semento si Abalay. Ako ninuon ang ikuan niya. Ko ako ra may gitagaan si engineer. Unya sila nanguha. Siya iyang ipamparel si Abalay. Ang semento. So basin aduna kay panawagan na ino para masulbad na siya nga problema Nay. Oo, gusto ko nga manawagan ko nga masulbad ka na kay dugay na 2016 na siya nagsugod din kontra ka na ako 19. Murag kuan na lagi. Mga 90s pa yun. Oh, 90s pa lagi. 1978 man tingin kurang puyo din Kay parinti ko man ang lula ni kanang Salva. Si Nampuring Ineryo. Munang dinhi ko naghangyo. Sa buhi pa akong bana, dinhi namatay. Kumbana. Ngayon. So Nay basin aduna po kay mensahe paingon kay Congressman Bambino para basin matabangan pud kaana imong problema Nay. Baghangyo ko ka sir. Sir, tabangi ako sir nga kanang mga tawhana nga gailog sa akong gipuy-an nang na italyer na anda na ang balay nga ikaw ang mo sulbad ana mo karon sila makapahawa kay gusto ko mopahawa wa gipanlampas niya ako mga saging ma'am mga kapis gatos unya kanang suba nga daan nana ko'y aplikasyon na ana sa DNR iya gyapon giilugon So man imong suba nga daan Nay? kana na amo ni suba nga daan Imuhang tamnan? o gihumanan ako tamni ma'am pero iya gipanlampas kay gipulihan niya sa saba iya lagi kong kawaag katungod imbis nga ako gid ang original nga saop iya gyud gailugon Pero sa may reaction po na ni Engineer Salva Nay? gusto niya nga ipapahawa digin mo pahawa Hindi siya mo. wala gani siya mo pirma sa building permit Okay. So basin matabangan po na siya na. Una basin aduna po kay mensahe na kay Congressman labi na gid kay gitukuran na gid mo dani og dike. oo gitukuran nagdaig dako gani akong kalipay ma'am nga nakadumdum maayo magikaay na si Imano nga congressman ipuoperahan gani na nang akong bana nga nabuta Kani adto Nay? oh kani adton gani yang ID sa ako sa kuan sa Miss Okay na kana siya maayo kay na siya dinhi
kana si Bambi sa tanan nga congressman man na siya, ma'am. Congressman na siya karon balik nay. Oo, maayo kay na siya. Pero may banggi ko na niya gabutar, wala mo di bang ko galuib kay nakatabang ko kanako. Kani adto na sa panahon sa imong bana nay Oo, nagpapera. panahon. Salamat kay nay. Unya sir, ma'am, kung ano ko ni Bamboy, iya akong tabangan nga masulbad ka na akong problema. Si panawagin nay kay Kong Bambi. Muto ba siya? Sir, tabangi ako sa akong problema, sir. Kanang tao, kana si Pabria nga Villaros, iya magig ko nga ilugan. Ako man ang original nga ni Salva. Nagbalay siya. Nagdusandana na Italier. Kakuhaan gid ko niya katungod nga bag-ulan sila 2016 pa na sila nagsugod kontra kanako nga 1978 78 lagi may nagsugod din. Dugay na ko nga panahon din dili gid siya mopahawa. Kay gusto gid niya nga naanak ko no siya titulo niya ingon ko abi ni mo ma'am sir ang akong lubi akong mga tanom siya magsaka. Iyang gapangaon. Kay iyang ang kunong kay iya na kuno nang yuta dahil kuno siya titulo. Ingon ko ibuklad siya akong atubangan ang titulo. Kana ang magaha dili pud. Puros lang niya istorya nga dili husto dili tinuod ang iyang kuan. Panlupig lagi ang iyang kabuhat kanako. Dili maayo man na siya. Kuan ra ba na siya ma'am? Kagawad ra ba na si Salvador dinhi sa Amoros? Kagawad siya. Oo, kagawad na siya. Pero kanang nagpuyo. Iya man ang anak kanang Talyer. Iya nang anak. Na kanang nagpuyo sa dina wala nilabot, gipuyo lang. Kaya abot. Salamat kay nay. Salamat kay ma'am.